In recent months, increased Sa ulahing mga bulan, gipasabot og maayo ang kabahin sa pag-establisar og tinuod nga pagtubo sa simbahan. Sa pagdala sa tanan na gustong mudawat og mutuman sa makaluwas nga mga ordinansa og mga pakigsaad og magpuyo nga may dakong kausaban sa kasing-kasing nga gihulagway ni Alma. Usa sa labing nindot ug importanteng paagi sa pag-establisar og tinuod nga pagtubo mao ang pagtabang og pagluwas sa nabunyagan na apan anaa sa kahimtang nga dili kayo aktibo, wala makadawat sa mga panalangin o makaluwas nga mga ordinansa. Bisan unsa pa nga atong tagsatag sa kakoling, home o visiting teacher, magtutudlo sa Sunday School, bishop, amahan, inahan o general authority, tanan maka-apil sa paningkamot sa pagluwas sa mapuslanong paagi. Human sa tanan, ang pagdala sa tanan. Atong pamilya, dili mga membro, dili kayo aktibo, mga makasasala. Ngadto kang Kristo sa pagdawat sa makaluwas ng mga ordinansa, mao ang balaanong calling nga gisaw-an atong tanan. Usa ka Domingo sa buntag, mga 30 ka tuig na ang milabay, samtang nagserbisyo sa stake presidency, kadawat kami tawag sa telepono gikan sa usa sa among mga bishop. Siya may pasabot nga iyang ward, paspas kayo nga mitubo nga dili na siya makahatag og maayong calling sa tanang takos nga mga membro. Ang iyang gihangyo namo mao nga among tungaon ang iyang ward. Samtang naghulat sa pagtugot, nakahukom kami isip stake presidency nga among bisitahan ang ward og tawagon kining mga buutan, takos nga mga brother o mga sister nga mahimong mga stake missionary. Ang ikatulong tao nga akong gibisitahan usa ka batanong babae nga estudyante sa lokal nga universidad. Human sa mubong panagsultihanay akong gihatag ang tawag nga mo serbisyo isip misyonaryo. Dunay mubong kahilom. Dayon mingon siya, President, wala ka ba mahibalo nga dili ko aktibo sa simbahan? Human sa akong mubong kahilom, mingon ko, wala ako kahibalo nga dili ka aktibo. Mitubag siya, dili ko aktibo sa simbahan sulod sa mga katuigan. Dayon mingon siya, wala ka ba mahibalo nga kung dili nakaaktibo, dili ingon ni ana kasayon ang pagbalik? Mitubag ko, nga ingon ani, wala. Ang inyong ward magsugod og alas 9 adto sa chapel ug ikaw kauban namo. Mingon siya, dili kini ingon ana kasayon. Daghan kayo kag kabalakan. Mabalaka ka kay kun may mutagad nimo o maglingkod ra ka nga maginusara ug walay mutagad atol sa mga meeting. O mabalaka ka kung dawaton ka ba o kinsang imong mahimong bagong mga higala. Mipadayon siya nga naghilak. Nasayod ko nga akong inahan o amahan nagampo alang kanako nga mabalik ko sa simbahan. Dayon, human sa laing mubo nga kahilo, mingon siya. So lahing tulo ka bulan, nagampo ko nga makabaton o kaisog, kaligon o paagi nga mabalik sa pagkaaktibo. Dayon nangutana siya, President, sa imong hunahuna, kini nga tawag, mao ba kaha ang tubag niadtong mga pagampo? Akong mga mata nagluha sa akong pagtubag. Nagtuo ko nga Ginoo mitubag sa imong mga pagampo. Wala lamang siya modawat sa tawag, nahimo siyang maayo nga misyonaryo. O sigurado ko nga nakahatag siya dakong kalipay di lamang sa iyang kaugalingon, apan sa iyang mga ginikanan o tingali sa ubang mga sakop sa pamilya. Adunay pipila ka mga butang nga akong nakatunan o napahinumduman niini o susamang mga interview. Akong nakatunan nga daghang dili kayo aktibong mga membro, dunay mga minahal nga nangamuyo matag adlaw sa Ginoo sa panabang sa pagluwas sa ilang minahal. Akong nakatunan nga dili ingon ni ana kasayon o kakomportable sa dili kayo aktibo nga membro nga mubalik sa simbahan. Nagkinahanglan sila og tabang, nagkinahanglan sila og suporta, nagkinahanglan sila og fellowship. Apan akong nakatunan nga aduna kitay dili kayo aktibo nga mga membro nga andam og naningkamot nga maaktibo og balik. Akong nakatunan nga daghang dili kayo aktibo nga mga membro ang modawat og mga calling kon hangyoon. Akong nakatunan nga ang dili kayo aktibo nga membro angayng ipatas ang pagtagad og tan-awon isip anak sa mahigugmaong Dios. Sa daghang katuigan naghunahuna ako kung unsa kahay nahitabo nining interview kung ang akong pagtagad niya usa ka dili kayo aktibo nga membro sa simbahan. Kamo na lang ang muhukom. Pero
panihog mabination kanila. Ang pagpaaktibo og usab sa kanunay importante nga bahin sa buhat sa Ginoo. Samtang ang pagluwas responsibilidad sa matag membro, ang mga naghupot sa Aaronic ug Melchizedek priesthood dunay responsibilidad sa pagdumala nini nga buhat. Hinuon kana ang kahulugan sa pagserbisyo sa priesthood. Pagdala sa tanang katawhan sa makahimaya nga mga pakigsaad, paghatag og kalinaw, kalipay ug bili sa kaugalingon. Sa basahon ni Mormon, inyong mahinumduman dihang si Alma ang batanon na kamatikod nga ang mga Zoramite nawala sa simbahan. Mi-organize siya og grupo sa pagpaaktibo og balik aron pagluwas nining mga tao. Sa ilang paghimo sa ilang buluhaton, nangamuyo sila sa Ginoo niining mga pulong. O Ginoo, ikaw muhatag ba nga kanamo nga kami mahimo nga makaangkon og kalampusan sa pagdala kanila pagbalik nga na kanimo diha kang Kristo. Tanawa o Ginoo ang ilang mga kalag mga bililhon ug daghan kanila among mga kaigsuonan. Busa ihatag nga kanamo o Ginoo gahom o kaalam nga kami mahimo nga modalan niini among mga kaigsuonan pagbalik nga na kanimo. Pipila ka bulan ang milabay. Human sa meeting uban sa bagong mga kinabig, dili kayo aktibo og sa nahibalik nga mga membro, usa ka lalaking kaedad nako miduol nakog miingon. Usa ko nahimong dili kay aktibo hapit tibok nakong kinabuhi. Nawala ako sa simbahan sa batan-on pa ko. Apan karon mibalik na. Og nagtrabaho ko sa templo kauban ang akong asawa. Aron ipahibalo niya nga okay ra ang tanan, ang akong tubag, mao kini. Maayo ang tanan nga natapos sa maayo. Mitubag siya, dili maayo ang tanan. Nahibalik ko sa simbahan, apan nawala ang akong tanang mga anak, og akong mga apo. Og karon nagtan-aw ko sa pagkawala sa akong mga apo sa tuhod, tanan wala sa simbahan. Dili maayo ang tanan. Sa among pamilya, doon na kami katigulangan nga may pasakop sa simbahan. Sa Europe, sa bag-o pa ang simbahan. Usa ka anak nga lalaki nahimong dili aktibo. Si Sister Edsley ug ako misulay sa pagsubay sa mga kaliwatan niini nga katigulangan. Sayon ra sa akong asawa ug nako ang pag-ingon nga panahon sa mosunod nga unom ka henerasyon og ubos sa praktikal nga pagbana-bana adunay mawala nga moabot og 3,000 ka mga sakop sa pamilya. Karon tag-ana unsay mahitabo sa laing duha pa ka henerasyon. Ang pagkawala mabana-banang maabot og 20,000 ngadto 30,000 ka mga anak sa atong amahan sa langit. Agmando sa pagluwas gibase sa usa sa labing mahinungdanong doktrina sa simbahan. Hinomdumi ang bili sa mga kalag mahinungdanon sa pananaw sa Dios. Kay tan-awa ang Ginoo nga imong manunobos nag-antos sa kamatayon diha sa lawas, busa siya nag-antos sa kasakit sa tanan nga mga tao, nga unta ang tanan nga mga tao maghinulsol ug moduol ngadto kaniya. O kung kini mahimong ikaw manlimbasog sa tanan nimong mga adlaw sa pagsangyaw ug paghinulsol ngadto nining mga katawhan og magdala bisan usa ka kalangari kanako, unsa kadako ang imong hingpit nga kalipay uban kaniya diha sa gingharian sa akong amahan. Doon na ko'y pribilehiyong makaluwas ug dili kay aktibong membro sa tibok na akong kinabuhi. Karon, kung mutabang ko sa usa ka tawo sa pagpabalik og aktibo sa simbahan, dili ko magtanaw og usa ka kalag. Akong tan-awon unom, 7 o mas daghang henerasyon. Libuan ka mga kalag. Og dayon maguna-huna ko sa kasulatan, magdala bisan usa ka kalag nga kanako. Unsa kadako ang imong hingpit nga kalipay. Sayang mga apostoles ang Ginoo miingon, daghan unta ang anihon. Apan, jutay ra ang mga mamumuo. Kinahanglang dili jutay ang mga mamumuo. Aduna kitay libuan nga makahimo takos nga managhupot sa priesthood og minilyon ka mapasaligon nga mga membro sa simbahan sa tanang bahin sa kalibutan. Aduna kitay naglihok nga mga ward council, mga quorum sa priesthood, mga relief society ug uban nga mga organisasyon tanan gimanduan sa pagluwas. Ang pagluwas sa mga kalag mao ang buhat nga gipahimo sa manluluwas kanatong tanan. Sa akong gisulti kaniha, akong gikutlo ang pag-ampo ni Alma o sayang mga kauban sa ilang pagbiya aron pagluwas sa mga Zoramite. Panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, mga 500 ka mga sundalo sa US ug mga lumulupyo nga may suporta kanila ang nadakpan. Tungod sa pag-antos o kabalaka sa ilang kaluwasan, ang grupo sa voluntaryo nga mga usa ka gatos ka sundalo nga mga Amerikano gipili aron pagluwas sa mga binilanggo.
Human magkapundok ang mga voluntaryo, ang commanding officer mitudlo kanila sama niini. Karong gabi makikita kamo sa mga leader sa inyong relihiyon. Muluhod kamo og musaad kamo sa Dios. Nga kutob nga kamo buhi pa, dili kamo motugot nga usan nini nga mga tawo mag-antos og lain pa nga gutlo. Kining malamposon nga pagluwas usa ka pagluwas sa pisikal og temporal nga pag-antos. Dili ba kayo kita magmaisugon sa atong mga paningkamot sa pagluwas niadtong mahimong mag-antos sa espirituhanon og mahangturong mga silot? Dili ba kayo kita mohimo og pasalig sa Ginoo? Agig panapos. Isip mga miyembro sa tinuod ug buhi nga simbahan ni Kristo. Ang atong pasalig nagagikan sa kamatuoran nga ang Ginoo nag-antos alang sa matag usa kanato. Sa dili miyembro, sa dili kayo aktibo nga miyembro, sa makasasala og sa atong kaugalingong mga sakop sa pamilya. Nagtuo ko nga makadala kita og libuan ngadto sa kalipay, kalinaw ug kanindot sa ebanghelyo og gatusan ka libo gani minilyon sa ilang sunod nga henerasyon. Nagtuo ko nga magmalampuson kita kay kini ang simbahan sa Ginoo ug ubos sa atong priesthood ug atong pagkamiyembro. Gitawag kita aron mulampos. Ako mosaksi ni ana kaninyo sa pangalan ni Hesukristo. Amen.